So, naa kay Rubik's Cube, pero di ka kabalo buo. Tapos yung gilabay ka na frustrate ka. Well, ay kabala ka kay tudloan ti ka. First step, pagpurma og bulak. Mura siya dili pero bulak na siya. Bulak lagi na kanang ilaw tong mo na bulak. Sa pagsugod pa lang sa talking stage, kinahanglan ginapangita na nimo ang matches ninyong duha. Kaya kung dili magmatch ang pairs, ayaw na lang ipadayon kay karon masakitan. For example, kaning blue white edge ug ang green nga centerpiece, never nimo siya pwede ituyok kay di man sila pares. Ug makakita na ka og pares, simple lang ang imong himuon. Imong tuyukan ko duha ang face part, which is called the F2 move. And ganion siya pag move sayon raman kaayo, so ay nalisod sura ang ingato kaduha. After moving the first pair, move on with the other 3 pairs. Then sunduga ang himo nimong sa una nga pair para makahimo na ka og cross. Sunod nato nga step kay ang corners sa first layer. For example, kaning white, red, and blue nga edge. Asa man na siya butang? Dire. Oops, no. Bisan tuod og match siya, yes, pareha na puti sila, upat na sila kabuka tapo, kapit ng buo, tulo na lang kulang. Pero, nadyan na apan. Yes, match sila, pero dili sila compatible. They may have something in common, pero never sila mahimong compatible sa usag-usa. Agay. Next is ang tulo ka pamaagi sa pag-insert sa corners. The first case is kung ang color white mag-atubang sa atua. Ang algorithm kay U, R, U prime, and R prime. The next case is kung makatubang siya sa kilid. Our move will be R, U, and R prime. Lastly, ang pinakalisod nga case kay kung ang color white mag-atubang sa taas. Our move will simply be a combination of R, U2, R prime, and then ibalik ni mong tupong ang kanang corner sa iyang kilid, then simply do the second case move. Simple as that. Now, what if bisig kabalo ka nga naanay mali, imo gyapong gipadayon? Anak pagay daw sa wise man nga only fools rush in. Even though you knew at the very beginning of your relationship nga naanay mali, something is wrong, something is not right, kabalo ka nga dili mo compatible, unsa may mahitabo? Well, naturally dili jud siya mag-work. You've wasted so much time and effort, pati money ug nakay kwarta mo igasto siya. But still, in the end, ang inyong relationship kay maguba ra di ay gihapon. Grabe ka makasusubo palandungon.